mga katuyuan sa Santos nga Misa. May the Lord bless our sponsors, donors, and all those who have participated in this Holy Mass, the pilgrims, Most Holy Face of Jesus and the Divine Mercy. Gikan sila sa Santo Rosario, Tabunok of Mandawi. Blessings received ni Beth Erasga. Spiritual conversion, Ariel Francis, Altea Therese, Christopher Paulo. Thanksgiving for the healing of Corazon Volaci, Neresa Sueco, and Alma Briones. Healing, Rosana Suarez ng Tate, Hercules, Aurora, Dede, Jimmy, and Minda. Good health for all members of Mrs. Chan Chin Lam, Mrs. Arlene Paras, Remedios de Tablan, Nathaniel Tamas Hu. Thanksgiving usab for the success of the celebration of the Feast of the Most Holy Face of Jesus sa Sambag Chapter. Pahuling dayon, Jaime Lim, Soiching Lim, Bienvenido de Tablan, Nestor, and Beatriz Avestruz, Gamaliel Ong, Aquilino Irasga, Tune Paras, Daisy Lamiedo, Leonida Ligan, Odi Canoy, Ricarda, Nicolas Jr., o Aquilino Sr., ug ang mga kalag sa purgatorio. Ikatulong Domingo sa Kwaresma. Si Kristo ang buhing templo sa Dios. Diha kaniya atong makaplagan ang kapuno sa presensya sa Dios. Sa iyang pag-ingon, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Wala siya magpasabot sa usa ka gambalay o edipisyo, kundili sa iyang kaugalingong lawas nga sakiton ug patyon, apan sa ikatulong adlaw mabanhaw. Niining ikatulong Domingo sa Kwaresma, kita gipahinumduman sa dakong kamatuuran nga pinaagi sa grasya sa bunyag na hiusa kita kang Kristo ug nahimong kabahin sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Sulod ning Santos nga Misa, pangayuon ta sa Dios nga himuon kita niyang hinlo nga templo ug abugon niya ang mga daotang tinguha sa atong kasing-kasing aron maangayan kita sa pagdawat kang Kristo dinhi sa atong pagsaulog ning santos nga sakramento. Palihog manindog. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ngayon, ning Santos nga Misa, nga tuang mag-ampo, atong pahinaot, nga unta, no, ang grasya sa Dios, waabot sa tagsa sa kanato, laypas unta sa kapanimalay, ang Misa unta magdaon ta diha grasya sa kalinaw, pagsinabtanay, no? O kayon sakit sa lawas o sa kalag. Pero maandam kita pagsaulog ng Santos nga Misa, basulan natong atong mga sala.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Nga pasuluan ng atong mga sala, dadungad to sinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy o kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pag-ampo o pabuhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon sa mong kaubos. Itugot nga kami, nga nangaluya tungod sa kapagkasayod sa among mga sala. Matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kasabutan gitiman-an sa kasuguan, nga maoy pamatuod sa gugma o kahiusahan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa Exodo, atong pamation. Ang Diyos miingon, Ako ang Ginoo nga inyong Diyos, nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Ayaw pagbaton ug laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat ug Dios ularawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. Apan ang mga nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo sa mga kaliwatan. Ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo. Silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinomdumi ang adlaw nga igpapahulay ug balaana kini. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw, adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlawa, ni ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan, ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw, gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan, ug ang tanan nga anaa kanila. Apan mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlawng igpapahulay ug gibalaan kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan aron mo taas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isigkataw. Ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, ni sa iyang asawa, ni sa iyang mga ulipon, ni sa iyang kahayupan, o sa bisan unsa nga iyaha. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo,
nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayo. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayo. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagahupay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag o kinaadman sa yano. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhi. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahayag sa mata. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhi dayo. Ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhi dayo. Labaw sila kabililon kaysa bulawan, labaw sa usa ka pudyot sa lunsayng bulawan. Mas matamis usab kaysa anibal, usa dugos nga gikan sa kaba. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayo. Ang krus nga giisip sa tao nga binuang, maoy kaalam sa Dios. Ang giila sa tao nga kahuyang, nahimong gahom sa Dios. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Atong pamation. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aron motuo sila, ug ang mga Grego nangita og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, o kining minsahia wala kahimuti sa mga Hudiyo o giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay giisip nila nga binuang sa Dios nga maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem, dito sa templo, nakita niya ang mga namaligyag mga baka, mga karnero, mga salampati. Nakita usab niya ang mga ngilis o kwarta. Si Jesus naghimog latigo nga linubid. Giabog niya ang mga tanang mananap o mga karnero o mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuad usab niya ang mga lamesa sa mga ngilis o kwarta. O gisalibay ang ilang mga sinsilyo. Ug sayang gimanduan ang mga tao nga namaligya ug mga salampati, dada kini sa gawas. Ew ninyo himuag merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ipakita mo aron pagmatuod na may katungod ka sa pagbuhat ni ini? Si Jesus mitubag, gubaan ninyo kining maong templo. Itukurong ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan og 6 ka tuig ang pagbuhat ni ining templuha, niya tukuron mo lang kinig pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Panang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang bulawas. Busa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan o sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus dito pa sa Jerusalem, panahon sa pangilin sa pagsaylo, daghang nanuo kaniya sa pagkita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus, wala mo salig kanila. Sa nasayod man siya sa tanang tao. Wala magkinahanglan nga sultihan pa siya bisan kinsa may tungod sa mga tao. Kinasayod naman siya kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kining Ebanghelyo na kapahinumdum nako. Ito ang Semana Santa. Diin sa akong parokya doon ay magsakripisyo bitaw ka nang magpasan og krus. Sa kadalanan, magpasyon sila, unya itawag ito na magpasan sa krus, unya nasa maghapak-hapak. Ilan ang sakripisyo, ilan ang ibuhat. Daghang kay mga tao nananaw kay ura magtinuod, no? Pero mintas nagpasan siya, ginan niyang bunal niya luyo ba? Yan siya, hinahinaya lang ha? Hinaya lang. Nakainom sa itong nagbunal niya sa latigo, sige lang siya bunal, pero di ka kontrol, kusog. Yan siya, hinaya. Kusog gihapon sa hinaya. Sus, kusog bang yung gihapon? Ay sus, ang Ginoo ba? Ang nagdas papel Ginoo, ibundag wita ng krus, kikulata, sus, gisumbagay sila. Ang mga tao na sa mao na Ginoo, paet Ginoo. Mao na Ginoo, musukol gyud. Sukol ka Ginoo. Sa Ebanghelyo ron ba? Si Kristo go tanaw ang suko. Suko siya tungkol kay ang simbahan na himong merkado. Balay man tani pag-ampo. Yan ang hagis, gid siya. Tanaw ha? Ang hagis, sukol yung inom. Iya, buhasag latigo. No? Latigo niya mga mananap, pagawas. No?
Ya, di lang kay kana. Oh. Sa patos na tigong niya gibuhat niya. Ang mga siyag, mga sisilyo, gilimtuwad, no? Nagiinan itong mga tao nga, dadaan mga patito sa gawas. Di man yung magikan ang kasuko sa Ginoo ni Kristo. Isulti nga rin sa Balang Kasulatan, kinigikan kini kuno sa ingon niya sa akong pagmahal sa imong balay, Diyos, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Ang iyahang zeal for the love of the house of God. Mao na siya. Dili sa Ebanghelyo karon, kita gipa ila sa Ginoo sa bag-ong templo na. Dili na ang bato, kundi ningon siya ang bag-ong templo na mao ang iyang lawas. Siya na ang templo. O kita hibawta ni ana na kita isi binunyagan, no? Kristiyanos, kalagbita sa lawas ni Kristo. Mabitaw giingon nga no, si Kristo nga kung ang tao mahigugma kanako, unya magtuma sa kong sugo ang mahitabo nga siya ug ako ug ako amahan mupuyo diha kaniya. Una kita na nagkaambit sa lawas ni Kristo, templo ta. Templo ta sa Espiritu Santo. Every person is a temple of God. Hibaw ta ni anak. No? Kung bitaw mga igsuon, ato rin pamalandungan ba sa itong kinabuhi? Sa atong pagka-templo. Palandungan nato. Nga sama sa unang templo nga naging Ginoo ang Ginoo naglatigo. Atong palandungan kuno nga sa atong kinabuhi karon wa ba ka dihay gitawag nato ato ang isip templo ang ato ang kasing-kasing di ba kani dili balay baghapon is pagampo o merkado ba ni in your hearts na ba din isimba na to ang Ginoo yung pagbuot matuman o kaha ang atong gibuhat puno ni sa kahibog, kahingawa sa butang sa kalibutan, the business of the world. May tingin mamalando ta ni lipan ng panahon sa Kwaresma. Yung atong tanawon kung insa mga mananap nga nagpuyo na to di astong kasing-kasing ay nga angay na tong murubag latiguhon ba magpapahawa. Ang unang pagbasa ng hisgot ang Ginoo ba sa unang pagbasa ang gihatag nato niya ang napuo kasugo, no? Nga unta nga ang atoang kasing-kasing ken templo sa Espiritu Santo puno tani sa gugma sa Dios, no? Labaw sa tanan. Mao ta gyud. Unya nga gipadayag nga unta kita sa napuo kasugo sa Dios makita na to ba kung nagtumon ba ta sugo sa Dios? Wa ba diha ang mga mananap nga diin nga batasan nato nga murag daw sa mananap ba ang gitawag nato ang pagpangawat, ang pagpanapaw, na Ten Commandments bitaw. No? Ang pagpamalikas, pagbutang-butang, the Ten Commandments. Sa ako, abot ang experience nuloy pa ang mga kumpisal ako ka ng mga may edad-edad na, nito sila makumpisal. Ikumpisal nila yun, ilag yung ihanay ang Ten Commandments sa unang sugo, sa kadang sugo, katulong sugo, sa sugo. No? Tarang sugo, ilahang isaysay, kundiin sila. Gitawag to nakasala. O kini sila untag yun, mga igsuon, kini mga mananap ka sa itong kasing-kasing na ang puyo ba? Yan ang latiguhon. Yan latiguhon yun. Timan iha, ang Ginoo, na, ang iyang gugma sa balay sa Dios, no? Nagdilaab, sulod kaniya diha sa kalayo. Ang Ginoo mga igsuon yun, nagmahal ka nato.
muna nga iyag yung buhaton ang tanan gyud haron kita mabalik nga to kaniya ug maluwas. Mabitaw hibaw ka ba? Nga kini Ginoo bitaw no? Kung dili ta makuha sa istorya ba, wali istorya tambag, siya mangitag yung paagi. Doon nagyoy latigo. Tagaan kitag usay sakit o problema aron kita mabalik nato kaniya. Tagaan ta. Kaya Ginoo gyud gusto gyud siya mabalik tang tanan. When before it's too late. Kaya diin kita maigo ta, makatang ta sa kasuko sa Ginoo. May tingali no, nga kita'y unang masuko sa itong kagalingon kaysa kasuko sa Dios. O kinibiya kasuko mga igsuo, no? Kung buto na naon, maayo biya na siya. Kung ibutang lang sa saktong lugar. Oh, ang kasuko, Kristo gani nasuko man. Kini kasuko, makaayaw ginato ni. Yung makasantos gani ni. Imagine, ang kasuko. Ay, nabibitay makasuko nga makaayo o makadaot. Kanang kasuko di ay mga igsuon. Kung ikaw masuko ka, layo pa kung makasala ka, huwag mo matuman ang sugo sa Diyos. Kung masuko ka mga igsuon, that's a maunay maayong makasuko. Lahi sa kasuko nga, ang imuhang tuyo, ang imong gusto wa matuman. Labi pa ang imong tuyo sala. Kana maunay makadaot nga kasuko. Kana kasuko mga igsuon ba nga gikan gyud sa kasing-kasing sa gugma nimo sa Dios, no? Hanon sa paghimaya nimo sa Dios. Kasuko nga tungod sa imong gugma sa imong isikataw. Kana mayo nang kasukoa. Pero kasuko gani gitawag nato tungod sa imong gugma sa imong kagalingon, tungod sa imong pag-believe sa imong kagalingon, mga igsuon, makadaot ng kasukoa. Ang kasuko nga makaayo mo o kini, kanang kasuko bitaw nga musampot nimo mo paduong dito sa tungod sa imong kasuko, ikaw makabuhat og mga binuhatan, may pagtabang sa timawa og kabos, can make you pray. Nindota siya. Lahi sa kasuko nga, itong nasuko ta, makitatag sumbagay, mapatay ta, kung saan pa diya, magbutang-butang ta, manimalos ta, kaya di na siya, pero kining kasuko, nga magtukmol ka nato, diha sa pagkamingon ta, kung because a better person, o kaha, makagiya ka nato sa pagtabang sa uban. Ako minahibawaan ko nga, tao nga, suko di kay siyang amahan. Ibaw ka nga tungkol kay, kagmay bago sila bagod, daghan silang igsuon, gibiyaan siya sa amahan, nangabit. Unya, ang iyang gibuhi noon, ang iyang mga anak sa kabit, sila gibiyaan sila, nagdiso sila kinig pagkaon, liso yan na sila pag-eskwela. Muna nga, ang iyang kasuko, yun. Iyang amahan, naag yun. No? Pero nilahutay sila. Pero grabe ilang pag-antos. Siya, abisan ako na siya, grabe iyang kasuko sa iyang amahan. Bisa nakapasaylo na siya, nagya pong kasuko niya. Tingali siyang amahan, siya, siluon na siya, pero ang iyang kasuko yun, ang gitawag na to, ang usa ka amahan, nga biya siya katungdanan, no? Biyaan ng mga anak ba? When faithful to the wife. Ibaw kay gupong niya, ingon siya, Nyor, katiyaan ka, I am married, pero sa akong kinabuhi, pinagkamutang ginako, kutos kong mahimo to love my family. Haron ako, di ko mahimo nasama sa akong amahan. Ang iyang kasuko ba, na channel niya, diha sa usa ka resolusyon nga siya gyud maghimong maayong amahan, mapangga sa iyang asawa. Maunay maayong kasuko. Dili kaya gitawag to kasuko ba nga kasuko sa magtiayon. Unya magbulag dayon.
Di na kasuko Kasulog o sa drugas, ya patay dayon. Lain ang kasukuan. Kasuko sa bigo sa gugma, hikog dayon. Dahan. Kasuko sa Ginoo, manluo dayon. Una makadaos ng kasuko. Nay, usa ka, yung kasuko, sa kamahan ba na suko siyang anak, kaya badungon kaayo. Niya yung kasabaan. Itawag niya anak, dagot anak. Timan-in nasuko ko nimo. Pero kini akong kasuko nimo, tungod ni kay gimahal tika. Humang sulti na, tungod kay gimahal tika. Bunal na yun da. Ang amahan ng kasabot, nasuko ko nimo, kini kasuko ka mahal kini. Pak. Manana, basta magsabtan lang ay gigigigi mahal ka. Pero timangan yung mga igsuon. Maring kamot o tatahano, manghinao ta. Nga, kini, kita nga ang templo sa Espiritu Santo. Kita unta magmahal ni ini sa balay sa Diyos nga naa ka nato. No? Nga, unta, mudilaab kini, sulod ka nato. No? Daw kalayo. Haron, nga kining ato ang the zeal for God. Magbag-o nato. Magbag-o nato. Unya, magtukbo nato sa kinabuhi, maghimay sa Diyos o sa katawhan. Purify my heart, cleanse me from within, and make me holy. Purify my heart, cleanse me from my sin. Amen. Nagato ako sa Dios, amahan ng gagahong sa tanan. Anong kamusta lang sa Espiritu Santo. Kamanak ni Maria nga Birhen, sakit sa ni Poncio Pilato, nasa sa krus na matay gilubong, ikonsal sa mga minatay, tulog adlaw na banhan, isaka sa langit, igaling ko sa tuos sa Diyos, amahan makarigahon sa tanan. Ika di daw mabalik siya, abot kong sa buhi, ug sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, kapasadoan sa mga santos. Magampo kita sa itong Diyos Amahan nga kanunay, naghinlo sa iyang simbahan, ug nagputli sa iyang katawhan. Sa matag pangamuyo, kita moingon, hinlui kami Ginoo. Nga niining tuig sa mga klerigo ug konsagradong kinabuhi, ang atong mga kaparian maningkamot sa paghinlo sa simbahan, pinaagi sa mga programa niini ug pagtulunan nga gipakita sa ilang mga binuhatan. Magampo kita sa Ginoo. Hinlui kami, Ginoo. Nga ang nagkalain-laing ahensya sa gobyerno, mahinlo unta ang ilang panerbisyo ug maabog ang kurap nga mga tawo. Magampo kita sa Ginoo. Hinlui kami, nga mahimo na untang kamatuuran sa atong katilingban ang panaad nga kung walang kurap, walang mahirap, ug dili magpabilin nga slogan lamang, magampo kita sa Ginoo. Hinlui kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, kansang kinabuhi, nahalad alang sa kabus, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Hinlui kami, Ginoo. Nga aduna unta kitay paningkamot, uban sa grasya sa Dios,
sa paglimbuwad sa mga butang sa atong kinabuhi, nga nahimong hinungdan sa atong pagkahilayo kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, mahinluan unta sa kainit sa kalayo sa gugma sa Dios, ug mahiuban sa mga pinili didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Hinluya mo mga kasing-kasing o Diyos, Amahan, aron maputli kami ug mga angayan nga tawgon nga imong templo dinis kalibutan. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo. Dawaton sa Amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo kita sa mga kamo. Alang sa pagkakapagmaya sa ibanan. Alang sa kasalanan sa pagkakapagmaya sa simbahan. Ginoo, malukmay unta ikaw ni ining among sakripisyo. Kami nga nag-ampo, nga pasiluon nimo ang among mga sala. Maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa sala sa mga igsuon. Kini ang gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Ibayaw ang Diyos sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Amen. Sanctus nga Mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang ay matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinagis pagpugong sa kaugalingon. Aron kami nga nangabadlong kanamong mga sasala sa among kamapahitason. Aron sa amo ang pagpakaon sa mga gutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong maluluyon o kaayo. Ugbo sa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, di silang iway hunong nga pag-awit. Puno
Santos, tuburan sa nagkasantos. Padalay mong Espiritu ro pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya kagalingon, mikuha siya pan, may pasalamat kaning magpipikas. Mihatag nining ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, pasalamat o pag-usab og miday. Mihatag nining ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kinig Panginoong kamong tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tugay mo kaming giisip, nga ngayon nga moatubang umualagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Doon may ginoy mong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinuno mo sa mga igsuong nangamatay, malaumon mga banhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa mga santos na nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimo magagagahom nga Amahan. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Big
Ngay kami Ginoo mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sala kanunay, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Sa Kristo na ingkas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo os kanay manaa kaninyo. Makita pa nag-inig suunay. Kining kudero sa Dios nga nagawag tang salas kalibutan mula hang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Law sa Kristo mag-ampit ka na ko sa kinabuhi nga dayan. Mag-ampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kalawasang dayon. Kung nabuhong kami, ania sa yuta sa pan nga langit nun.
Nagahangyo kami kanimo Ginoo. Nga kining among gihimo pinaagi nining sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat mo sa imong anak, kasakit kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Duga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungo sa sakit ug balatian. Makaamgong nga gipili siya, para mahimong santos. Nga iyang kasakit, mahiyo sa kasakit ni Kristo, alang sa kinawasan sa kalibutan. Kaya mong gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa tuang sponsors ug donors, atong choir kanta Sugbo Choral, ato ang Pilgrims Divine Mercy, Crusaders of the Holy Face of Jesus, ang atong offers, Anunciacion Atiga, Penny Paharis, and Pilgrims, and also ato ang mga non-pilgrims. Salamat also sa tanang mga readers, psalmists, altar servers, ministers, at ang crew sa ato ang TV Mass. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Andama di palihog ang payong ha. Asa naman santa? Lakaw ta manimbata kay gusto kong mangumpisal aron sa ko makapangalawat. Ayaw pagkumpiyan sa init kayo, dili mayo rong kumpiyansa ang init. High blood be taong ka bisag ingon anay na taon ning mura na ingon bitaw palayo ko nimo kay init ang ulo. Paminaw. Mao gani ikaw paminaw sa good. Mao gani. Bisagin ani lang ta di mahal na ni nako hangtod sa kanturan. Ha? Muna mag-amping yun sa lawa. Sa to, mag-unsa ka? Mangumpisal ka? Mangumpisal mo sa kastik, magkakagtuno diyan mo sige, sige, magpangalawat ka na panimba na to. Nga, karoon pa ka, hinumdum mo mangumpisal dahi ka. Murag tingalig ikaw, may sige pangalawat. Ngaway kumpisal. Ako nangumpisal ko sa kumangalawat. Kaya wa man ko nakasaog mortal. Uy, kabuutan. Wa kay sa? Wa! Sa ato pang ang ako ikumpisal, ang ako ra, imuwa lang. Unsa may mo gikumpisal? Imong sa ako ikumpisal. Ay naunsa? Imo nang sa? Ikaw, di ka mga pisal. Wag yung kay sa, ha? Pwede raman na mga lawat, basta wag ka makasao ka ng mortal. Nga, man sige ko pangalawat, karon sa may ako ikumpisal. Wag man ko isa. Uy, kabuutan. Ginoo na ikaw minaw tingali kay saan manggala pangumpisal dito ako dili ko mangumpisal kay wa man ko ikasulti o sabay ako isulti wa man ko nakasa ana nigurom sa kang nako sa unsay sa nako gani igom kang ikay sa ana unsa man ikaw rin hibaw sa imo sa way buta-buta ingyong Ginoo ayaw pagbutang-butang ngano mga mangumpisal magid kuno tabi di kano sa amang gid kuno ta mangumpisal ug nganong mangumpisal magid kuno ta kanang tanan mo panggutana ako nang ipatubag ni Monsignor aron ka makasabot. Kanang di ko mo kumpisar wa ko sa na. Wa ko sa na. Isa may tao nga di makasa, no? Pero dako na pangutana gyud no. Ang pagkumpisal, no? Of course, kita isugot sa simbahan, at least magkumpisal kita at least once a year. No? Pero, kanang kinahanglan na kita magkumpisal, kung na natin sala nga mortal. Diba? Muna siya. So, na kay mortal, pangita gyud
nga ikaw mo kumpisal kay kuyaw kay mamatay ka ug naa ka sa lang nga mortal. No? Kuyaw kayo, mortal jud ka sa impyerno. Og of course, kung kumpisal gani jud ka, i-appeal gyud mo sad ang imong venial sin sad, no? Venial sin. Kung mo tinuod ba na nga kinahanglan jud ka mo kumpisal sige una ka mo kalawat. Of course, kung naa kay mortal, kumpisal sa ka una ka mo kalawat, ha? Pero kung imong sa venial sin lang ba, kanang gitawag to chismis ginagmay, di dagko kayo, ano ba? Baka ka murag gitawag na tog dagkomedya, murag kanang gaming lang ba? No? Gaming lang. Dili na kinahanglan, no? Mo kakalawat ka. Kay gani sa sugod sa misa, kanagyon sa gitawag na tog pag atong paghinulaktos paghinulsol, no? Nagakupisal ako. Kana diha mao na nay paagi, mao na panahon nga imong venial sin mapasaylo. Kaya pa yung pasilo ni mga sala o doon ang kinabuhi nga dayon. Naana siya ganay. Muna nga, kita mo sa misa, hinusuli din imong sala gidayon. No? Labi pa ka nabitang yung pare dayong pareha nga. Mag-ampo kita. Una siya musulti ana mo ampo diha. Kanang bakante nga oras diha, bakante nga pila ka minuto diha. Isudi imo dihang pag-ampo. Ha? Kay kuman ana mudupan na ang pare, ay inyong pag-ampo gidana na niya ngadto unya iya na gyud ang litukon ang pag-ampo diha, pero ang imuhang pag-ampo nadana na siya. Muna man niya isugod mag-ampo kita. Ang pare di mo lihok dayon. Wa na so dayon sa imong pag-ampo labi pa kun ang Panginoon to ang pasaylo sa mga sala. No? Pero ato yung ikumpisa lang ato ang mortal sin. Unsa man ang mortal sin? No, sama na siya. Kana banda ko di kung sa ba. Yan hibaw jud ka, da kung sa na, hibaw jud ka nga kana sa gyud, na kay full knowledge gyud ba. Di mo gyud tuyuan, no, buhaton gyud mo. Kana hibaw gyud kung sa mapatay mo unsa man galing ba. Dako nakahibaw ka usay dako, no? Ang minya sin ginata mo ginagmay ra na. Pero kinahanglan kita nga mo kumpisal. Nindot biya ang gitawag to kumpisal weekly kung kaya nato, no? Kaya. Kay yan sila to, nga to binyal sila kita kumpisal, makuan man ta, ma-perfect na hinahinay ba? Mag-grow ta in grace. Basta gisit kita kumpisal. Pero importante yun mao kini nga kita na amata sa sala, no? Nindot kayo nga muluhod ta ato ba nga sa pare, magkumpisal nga to sa itong Ginoo ba? Nga maangko na to atong kapasayloan sa itong mga sala. Nindot yung gaayo ba? Nga ang atong kasing-kasing gaan na hawas ta ba? Lahi pa kung kita mo kumpisal ta, nga mahinusulon gayod, o tungod sa gugma sa Dios, magkanindot gayod. Di man ni ang konfesyon gihatas Ginoo natong grasya kana. Kung pa niya atong Easter Sunday, ang sala nga pasayloon yun. No? Pasayloon, lahi pa kung kita maghinulsol. Dako ka ng grasya gyud paningkamutan ta na nga kita mo kumpisal gyud at least once a year, pero malabing maayo gyud aron kita mo grow in grace. Amen.